What is up sa inyo? Yes, mag-lockdown na kami and tomorrow is another day. Lockdown na tomorrow. First day na ugma. Abot to mag-unsa meron and lockdown na. Wala na, finish na. Hey guys, this is the day one of the lockdown here in Inopacan, and nagapam sa sulod, and we don't know what's happening outside, so we'll see what's happening outside. So they say lockdown jud nga lockdown, kaya agon you dili mo spread ang virus, so let's go outside. So guys, nanato sa gawas, and as you can see guys, sumingaw kaayo ang dalan. Wala gadyo kataw-taw, no? But open gyapon guys ang mga tindahan like pagkaunan, bakeryhan, pharmacy. Yes, yung pharmacy natin guys, oblig hapon, no? Nagapito nga maglabay-labay. Water station. Open ang water station na tagad Inopacan. Cebuana is open. Bakery shop. And as you can see guys, na pulis sa gawas, no? And as you can see guys, mingaw gid kaayo. Super kamingaw. And ojo ka taw guys. I can see here open kaayo ang magnetaw sa munisipyo, maybe ang kuha na siya, mga health workers dito, no? Mag-open nito. And let's try to visit sa highway. Open ang Palawan is open. All nga kailangan palitanan guys is open, but limited ang tao. As you can see guys, mingaw gid kaayo diri tanon kay guys. As you can see guys, super kaminaw, no? Mingaw kayo dalan, only ang mga gikan sa highway, no? Ang mga nag-travel for essential goods is mingaw kayo guys. So ang tao guys is Inopacan is naminaw gud sila para dili gud mo spread ang virus. Naga po yung mga ang labay guys. As you can see, naga po ng labay. Okay, super kamingaw jud kaayo guys. Adyo ka tao guys sa Inopacan, like super mingaw jud. Let's try to roam around. No, let's try to roam around every corner here sa Inopacan. If asa ang mga tao, no, let's check kung nga mingaw kayo. Because it's already 9 a.m. in the morning and magpapagmata sa namo. So let's go. But before that, we would like to thank Jekat Moto for this camera, this action camera, for letting us borrow, no? Thank you, Jekat Moto. Guys, don't forget to like and subscribe to Jekat Moto, a moto vlogger. Subscribe. Thank you, Jekat Moto. So guys, mga dito namin na, no? So let's roam around here. If unsa man good kamingaw gyud diri so wala man tay drone, GoPro lang sa, no? So guys, don't forget to subscribe to my channel and hit the like button and comment, no? Thank you for the support guys. Road to 2K. Thank you very much. Mwah. So listen ninyo guys, ang ato ang videographer ninyo Dugnare. Ito na siya ang atong videographer guys. So let's go. Guys, first time kayo guys. Mingaw ba ang Inopacan, no? More zombie apocalypse. Grabe kaminaw. Yan ang mga
mga tao sa Inopacan guys, mga matinumanon, no? Ingon nga kuan na ay lockdown for the sake of na mas safe ang tao. So naminagid sila, naminagid kayo. Ang ipaabihan gid nila is ang mga essential goods nga pwede nila kapalitan, kapag kwarta, water, tanan, no? So uban gihapon is namalit na sila mga pagkaon for the 5 days, no? 5 days of lockdown. So yan na guys, dapat always ready good, no? Because of COVID-19. Let's go. So guys, nami sa bewok, no? Very mingaw kay sa bewok guys. So overlooking dali guys ang Patri Islas sa likod. Very nice kayo guys, no? So gimingaw diha og liog dagat, no? Pohon mo okay na siya. Angat magpa-isla-isla vibe na punta, no? So as you can see here guys, sa bewok mingaw kaayo good, no? So namina gid ang mga tao, no? Ang pinakamutan og abli is mga kailangan na palitanan sa uban nga mga tindahan wala gyud, no? So napalang mi sa bewok guys, let's try to roam around again, no? Adto, so let's go. Corner guys, no, naad yung mga nagbantay, no, for the border nga dili makasulod dito sa kuan, dito sa skina kung asa pwede kasudlan, no? So wala may sulod sa mga area nga ilang sirado. So igor may milabay guys. So we are now here at Downtown Bridge, no? Tunga-tunga sa lungsod ug sa downtown nga lugar, no? Okay guys. So guys, padong na may karon sa downtown, no? Let's see po nito kung sa balita na dito, if naabay mga tao or wala gihapon. So, let's go! So guys, mga on sa may breakfast, no? It's because late in the morning na. So mga on sa may